Kung nagkakamong pa. Masalikan. Basta naman na doon ng gang. Ang gado na eh. Grabe. Hindi makaka. Naimbag nga bigat kata kayo ang amin mga kaparparalan. Agaramit tayo man ti video tayo nga parparalan. Kaya ti aramit mi tatakin ni kumpare. Nagluto kami ti dinengdeng. Dinengdeng nga ugot ti karabasa ken sabong ti karabasa tapos saluyot. Kaya nadati sagpaw na nga paltat. Hintayo na pa umang sarak. Dadyan ni kumpare niya. Baga na nga gluto kami ti dinengdeng nga karabasa ken sabong karabasa ka radji nga tumanaray kataltalunan. Udah siguro panalain. Arto ini pare. Yung sabong karabasa kan ugot ti karabasa. Alain tayo. May masa na tayo. Mano atan da mapang sagpaw di paltat. Una ya titig mo ti agraw tumawa. Tigalati ka sabong ta ka. Ate ti si dami tatapaw. Si dami kini kumpare nga ka duoy. May napay nga ay. Di da mga ngataw. Sungkito ma. Tali da gumot ti paray. Mudi mulak atoy. Eh? Win. Mula karuba taw eh. Mulak atoy. Wala mamin tangag kakarayaman. Kasi dahil ta. Di awanay. Mudi. Tagalak pa itong gut na. Kapoy na yung kumparay. Biglang nga ako danig. Makagrigla ka matay ati ko ada. Atoy karabasa ta. Madagbunga. Imas gar dati nga si daan niya. Santo dapay sa luyot ta niya. Ayun yan eh. Nagaduda. Once nga natay ata karabasa kas kadar sa luyot. Sigurado grigla ka. Apay dagrig lang nga lalakay. Galmuranas ka nga ron. Ilit-ilit manay. So gititi si Dante marigrigat apaw. Ganam na ita ako. Nayon tapay. Una. Sa baso. Yan kayam ka. Ay, Oh, makitan boy. sige lang. Nagtasaliking kanyan na eh. Tagtagri ako. Dati apo, galte ti sabong ti saluyot pang nayon tayo di lutun tayo ugot. Di apo, lumuto kami mang kinukumparay. Saluyot apo, saluyot ti karkaruba. Nagmaya nga ti galis-galis natin apo. So gito ya puti. Wala ang nagumatang ka di palingki ate ka. Nanginan na. Kitsagpawam mi ate ti paltat nga tinuno apo. Ngawan ni kumpare darajay. Nagawid niya na di ugutay. Naglalang pati sa luyot dito yan. Sa gawisiw man natin ni kumarain. Ato ate yan. Ano ate nga kanan. Oh, sabi apo. Sa luyot. Kati suday ti pangsagpaw tayo. Ti lutun tayo nga kwa. Toy, dinangdeng. Ken sa luyot. Dinangdeng ni kumparay. Atoy paltat ken bunbunchek ken dalawk nga araw apaw. Sa atoy tituno tayo. Nga pangsagpaw ditoy. Puno tayo di sagpaw tayo ti kwa. Sabong ti karabasa ken nugot ti karabasa. Atoy paltat. Amerika hito. Atoy dalag. Ako na tayo gigi Tagaluson. Umit to atoy apo bulig pay laeng. Ito iti pang sagpaw tayo apo. Atoy Jiluson dalag ko na dalat tayo apo ni Jiluson. Dalag nga batit ka. Dalag nga batit. Ano to na po ti sagpaw men. So itoy. Hindi mas nga ati damdam ati isiwis ni kumparain. Burbur ka na po. Dinangdang na eh. Sige pare, kabil mo tinayang sagpaw ta.
Man, ti manik, bulig. Tata bulig. May atin, gudwan tati ya. Ako na ako duwa ma. Ni napudot. Ito ni kita ni napudot. Mata paltat. Paltat. Gudwan pa dito eh. Murung-murung mo sa mo Paburutad tanay. Ano pagi ko na. burak kabilan bagong ya. Una, pang pa-upgrade na ako nada, pang pananam. Hindi mas man siya. Nay, Ni, sobrang sa apgad na. stratan. Kabil tadi ko na po sa luyot. Tapos sakit ni sabong karabasa. Tapos kaduggot. Basit samat, kumparay. Aduatan. Kaya kurang pa yan na raw kamangan niya. Mati atin ni ko ah. Pagkargaan. Ay, Ano yata umpus mata damdama. kaya Sa mo kaluban. una, tatakipan natin. Luton pare. Mantan, mantan si panakupok mo tan. Bisina kon. Data pa. Payatin. Hindi pasan paray. Bisina kon. Mantayo na pa oh. Naluto mo yan yung gulayan. Tinumpok mo mati mabagbagin tan. Una, mabisina nga rutin. So, bago tayo mangan, mga kakabsat, agkararag tayo pa ito dumawat tayo ti kwa. Okay. Blessing kini Apo. Sige, garag na. Apo, mumti kayo mga sa unan. Amin. Mantan. Sino kon? Pagundin kang basit dyan eh. Agad tayo kami natin tugaw. Isidig mo ah. Sino ang rutin? Hindi masarap na paltat. Gusto man ako ba nabigatin? Pudot-pudot na yan, bisin kan. Dirak, nag-agamakang ka. Dirak, nag-agamakang ka. Kapapal-kapay lang ka sa akong asaon. Nalang ka nga mga magayam niya. Pang kumtes. Bisinak. Nagmata pala natin. Diba? Udot. Kung natin kakamang para. Masaligan. Basta naman ando ng gang. Ang gado na eh. Grabe. Hindi makakala. Ang garilat kayo mabisinanan na ya. Hindi ka nang pamti kaya. Manual daw. Nangan naman si Dain. May manok pa dito. Ara siguro sila yan. Kuha kumatoy. Dagatang tapipsay, ang patunaw. Mutang ka ah. Butang kaway pa budget naman mo. Ang pay budget, ang pay sponsor. Hindi makakala yung ano. Bisinak. Dagtan naman na po ya. Ando na ako'y mamamami na eh. Utupit na eh. Lutong tumanan ah. Lambrog sa south ka. Eh bang amang tinapoy. Sir, kaunta sir! Ay sapa. Benta lang ang live. Ko, Taiwan di ba? Kaon sir. Buwas lang lista. Tamad mo pa.
May paling siga yan. Butang mo yan. Udah. Arawan. Mana aja? Cinta. Jembok ako. Dalam. Malapad na ng paray. Mala, danom. Hindi makaya ti pinagkakanapo. Idol. Toy, dano mo paray. Inom ka tagay sa tangapit sa tibusan takurang tinapoy ta. Bye. Sabihan na. Tara nilang nani. Dali na, dali ka, dali. Hindi ka dali. Garod. Hindi ka mo nagluto ka men. Nagluto ka kumata ni tip. Awan mo sa kilo lang ay ginatang ni kumarimbat na nga bagas. Bagaan ita da naglakwan na butay, katang ti bagas. Manong lako na ya. Kwa, cinta. Hindi masati gulay ah. Eh. Kaya mo talaga ang mga niya pare. Bisa mabisinak kaya talaga. Ang contest. Gusto mo na yung gulay yan. Ano po yan? Kagalunusin ta na ha. Na may busan. Kaya paray, mangan. Una. Sa burot ya. Na-freezer. Kaya kain-kain pa rin. Hingga na lang dito video tayo mga kaparparalan. Nalpas mantikanan. Like and subscribe. Pagyamang kami ti panagbuya. Thank you.